and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ayaw na mo pagdaghag pangutana riha. Kuhaa ang inyong mga sinina o ayaw na mo pamalik din eh. Oh, come on. Pero, Dane. Karoon na dayon, pamahawa mo. Uy. Patay. Ah? Kick out na kita ni Siyaw. Bangag sa ilong. Lagaw na! Tana Siyaw. Kuhaon ta to. Katong atong mga sinina. Bangag sa ilong. Oh, come on. Huy, nga naman ka. Mura man kagwa mahimutang. Sa mga magibasa diha. Kuan ba? Gihatag ni Paulo na ako. Suwat ko nun ni Gika ni Arturo. Unsa? Suwat na gikan ni Arturo? Sa katong buhi pa ko no siya. Usa may unod na suwata. May mong mabasa ko? Ni Ao. Unya-unya, unsa man sigurado ka nga suwat ni gikan ni Arturo? Napa man lagi laing suwat nga imong gikuptan? Ang suwat ni niya sa una pa, Ming. Ako lang gitandi ang iyang penmanship ba? Parihaw magyud, uy. Huwag ikalainan. Sa ato pa, kang Arturo gyud ni gikan. Murag gikan gyud niya, Ming. Pero nahibong manlanggod ko kay nganong gipaagi pa man ni Arturo nga to ni Paulo. Nganong wala lang gid niya ihatag diri nako. Pero Mer, nagisgot lagi ni siya din nga di gyud kaniya paminyoon sa lain. Mao bitaw. Unya, nagisgot sad siya nga di nimo angin piliun si Dindo. Abi ni Muming, mura man hinuon kog nakuyawan atong Paulo. Ngano ko taong nakuyawan ka? Tungod kay murag suhito kaysa sa tanang kinabuhi ni Arturo. Oh, usa may nakakuyawan na? Sago lang akong gibati, Ming, uy. Nahibong ko o nakuyawan ko. Kay, di man ko ingon ana si Arturo kani adto. Nahibaw kay kus batasan sa kumbana. Nga wa gid say gisultihan sa iyang mga personal nga kinabuhi. Di ba sa kaangay mabalaka ni Suwata, Mir? Kay, pulos man sa nindot ang iyang panugo ni mo. Gani may express man gyud siya nga nahikugma gyud siya ni mo. Ang makapahibong manggudming, ngano naghimo man sa inang suwata nga, murasig nahibaw ng daan sa posibleng mahitabo niya kani adto. Di ba? Mao na dakong pangutana nga angay nimong hatagan og solusyon. Kita kaini. Nay, nagtugon gud siya nga di gid kuno nimo angin piliun si Dindo. Na, ambot lang uy. Eh, nang limbaut ba ori akong balhibo. Kay wag gina siya magiskot sukad masukad. Nga doon na siya suod ni higala nga ginganlan o Paulo. Narana ni mo, Mir. May masab nga imong usisahon una og maayo kung kinsa gyud as Paulo. Mao bitaw na nasa kong una Ming. Kay misteryoso gid kaayo iyang kalit nga pagpaila nga suod siyang higala ni Arturo uy. Unya, nahibaw pa gid siya sa tanang mga sekreto. Bisag unsa pay ako ipangutana niya, iya magyong matubag. May katarungan sab ka, Mir, nga di dayon ka motuo. Kay wa pa masab gyud ta masuhito atong mga tawhana. Panid ilang kay basin og makatabang sab na siya nato sa pagsulbad sa kaso ni aning Arturo. Siyaw. Asam katapaingon ni ron. Bangag sa ilong. Oh, come on. Murag niya. Wag yun ni mamaayo na to magplano to ra. The plan is bad. The plan is bad. Kay kung mapalayo ta ni Dindo, if we go far to Dindo, piligro og di na hinuon ta makatabang niya. Oh, come on. Ay kamayo siyaw. Bubalik una ka sa langit. Unya, ang yun ni mong Ginoo nga usbon lang ning akong misyon ay. Bangag sa ilong. Oh, come on. Usay Osbon, ha? Usbon lang ba? Usbon. Change? Change. Wind of change. Di lang ako obligahon aron mausab yun ako ang kinaiyan ni Dindo. Kay, purag lisod yung kaayos kung bahin mo eh. Malibog ang akong kutaw.
Nag-struggle pagod ko sa akong kaugalingon. Unya, punan pa na ng dindo nga ngilad kay putasan, bangag sa ilong. Basta yun may naya ko ba? May impirno ming duha, bangag sa ilong. Huwag ko'y mahimo, Anator. I cannot do nothing. Ha? Kabantay ka? Kayo na sa tanan. First of all, ikaw may midawat anak nga challenge. Pero, Oh, come on. pero, sobra ramang good kayo ni nga misyon. Kaya may, ang tao nga miangkon yun mismo diri nako nga siya maoy nagpapatay na ako bangag sa ilong. Unya ako pa yun siyang tabangan aron mausap sa iyang kaugalingon. Kunuha pa lang ko nagpugong show. Ako na siyang giihaw bangag sa ilong. Oh, come on. Ay, naglito ka si mong baba. Ha? Kay, sakyan unya kasyawa. Ride on ang yawa. Ride on. Mao na akong kuyawan show. Kaya ako na niya yawa nga, mayawaan pa yun. Malasa na yun na Oh, ako. come on. Ako rin yawa, mayawaan pa yun. Mabangag sa ilong. Panikamot lang yun, Tor. Okay? Mo bitaw na gihatagan kag abyan sa Ginoo. God give you abyan. Usay niya sabi yan. Murag lisod, murag lisod. Bangag sa Oh, ilong. come on. Aron sa ingon, magkatabang nimo, magka-help nimo. Ay, di gyud lalim ng itabuwas yo. Mura ko kasurrenderon ini, bangag sa ilong. Oh, come on. Kung mo surrender ka, aw labing siguro. It's very sure. Balik yung kas impyerno. Uy. Oh, come on. Uy. Pwede ibalhin lang una ko sa purgatorio siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Dili na mahimo, Tor. Cannot be changed. Gitagar gani kag chance unya karon, ikaw pa'y mamili sa imong gusto. Di yung ka maangayang mahimong anghel. You cannot be angel. Aha. Kung magsigi kag reklamo. Maulag eh. Unya usahaon man na to meron. Nga, gipapahawa naman tayo din sa ila. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mamalik na dito, Tor. We will go back to our destination. Aha. Am-aman na natog balik sa tindo. Aron masuod ni mo siya. Oh, come on. Unsaon man na to pag am-am siyo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ngayon lang tagpasaylo. Ha? Mangayo. Ngayon. O sa panay ining nisong ngayo. Huh? Murag lipat ko. Lipat ko. Bangag sa ilong. Magpaubos ta. We'll go down. We'll go down. Bisa ko tignan mo sa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ingon na maginator. Ang pagpaubos, when you go down, ha? Mo na'y bugtong kusog o gahom na to. It is the strength and the power na to. Aha. Kay pinagi niya na, in that way, mapuka na to ang demonyo nga nagmando sa huna-huna na to karon. Ha? Nga dili day na to, nindindog yun mismo. Aha. Oh, come on. Imbiis. Ha? O sa imbes? Mo ba siyo? Oh, yeah. Bangag sa ilong. Ote. Si Ote. Otor. Bangag sa Oh, ilong. come on. Mo gini isilsil sa atong alimpatakan. Aha. Inilis. You chisel our... Bangag sa ilong. Padayon siyo. Murag lisod. Mo na'y sikrito nga gibilin sa Ginoo. Nato para sa tanan. Aha. Hinagiba na nato, Tor. It is our... Murag, padayon lang, Tor. Padayon lang. Bangag sa ilong. Lisod ko. Paskang! Paskang. Ay. Paskang lisura siyo. Paska ngay. Sus, ispilingon nun, pastilaan, yung lisura. Nga, waman datay daotang gimo. Ha? Pero kung saan man nato, kung pananglit, di siya mudawat sa atong pagpaubos, bangag sa Oh, ilong. come on. Magsabot ta. Okay? Magsabot ta. Aron matunaan na to og maayo. Kung unsaon na to ni pagsulbat, how to solverize. wala. Sakto ba to? Sakto ba to? Sulbarize. Pagsulbat. Oh, wa na sa dictionary siyo, pero naanas almanaki. Mo, kabantay ka. Ang mayo siguro na itong sabutan una ba? Kung asa tama mo yun ha? Wala ba tayong mga wawards? Wala tayong mga kwarta, bangag sa ilong? Sa'yo na. It is easy. Ha? Na ako'y nahuna-hunaan. I have something in my mind. Ha? Dali, sunod ako. Come to me. Bangag Oh, come sa on. ilong.
Kumusta naman ka, Mer? Okay raman din. Ay, maraman og nausab na ka na ako. Nausab good taon. Ngano ko nakaingon man kaana din. Di naman gug ka mo tubag sa ako mga tawag. Di nasab ka mo reply na ako og text. Pasensya na gid kaayo din. Unsa man gid itong imong plano? Imo ba gid ang ipadayon ang pagpaimbestigar balik sa kaso ni Arturo? Og doon na ba kay nakit ang laing suspect sa iyang kamatayon? Wa pa'y klaro din do. Mahimo man nga makatabang ko nimo kung mao gina imong gusto. Ayaw lang. Ayaw lang kabalaka. Sa tinuod lang, mga huna-huna pa lang to na ako nga may konsulta ko sa akong mga abogado. Pero murag lisod gid kaayong mahitabo. Ngano man? Naglabad pa man akong ubahin anang butanga din. Sagdi lang. Musulti raon niya ko nimo kung unsa gimahimo na kong hukom. Sa pagkakaron, wa pa gyud ko'y formal nga desisyon bahin ana. Oh, ako nag-agad lang ko nimo. Kay anda masabyod ko nga mosuporta kun unsay mo gusto. Kay ba gyud ka nga pinanggata kayo ka. Salamat din. Huni unsa man. Makahigayon ni gyud ka karong gabi nga mag-dinner date ta. Oh, karon yung gabi eh. Oh, ikaw, kano sa may imong gusto? Mahimo bag sa sunod adlaw na lang din. Mas maayo siguro nga Merkulis na lang. Oh, okay kayo. Why problema, Mer. Basta, karong Miyerkules ha. Basin beog. Mausab na sab ng imong hunahuna. Dili lagi. Promise. Oh, sa iyo man lagi mo din eh. Oh, come on. Kuan. Niya namin din higi papuyo ni Padre Darwin Bradger. Mao ba? Nindota pa minawon, Brancher. Ah. Kamu gid ang duha. Oh, come on. Oh, Brad. Ikaw, Tor, unsa mo kasulti, Tor? Tor? Kamu gid ang duha din eh, ha? Lagi pa puyo. Kami. Namina ramon ko ninyo. Bangag selong. Brad, Jer, Kanindota pa minawon, Brancher. basin og dunay available nga trabaho sa inyo ba? Bisag hardinero lang ko, okay ra. Atapa. Atapa. Yun na ragod. Aha. Wala na mo manabaho sa ilang dindo. Wa na Brad kay nasuko man siya namo gud. Bangag sa ilong. Ginoo. Oh, come on. Diyos nga maluloyon. Ngayong nasuko man siya ninyo. Ambot lang lagi. Nikalit mo to siya kasuko. Bangag sa ilong. Nahibaw na ko ngano. Tungod na kay inyong giabusuhan ang iyang kaayo. Ha? Oh, come on. Wa man, Brad. No. Wa man mi sa niya. Wa mi sa. Bibi. Bibi? Say bibi. Bitaw Brad. Oh, muna. Wagin mi sa Brad. Kuan kalit ramen niyang gitak-tak sa trabaho. Bangag sa ilong. Diyos nga maluloyon. Abi bangod ninyo, kana si Dindo, maayo kinang tao. Gani, kaslo na siya sa akong anak. Nahibong. Kaslo na dahil sila Brad? Really? Wa day mo sultihin ni Dindo, anak. Wa mamisultihan na Brad. Oh my God. Nan karon nahibaw na mo, kinahanglan nga maglikay na mo sa akong mga anak. Labi na ni Mirasol. Sa ato pa, gitangtang day mi sa trabaho tungod sa silos ni Dindo namo. Bangag sa ilong. Dili sab ko makasulti kon maobag na hinungdan. Basin og doon na mo'y laing sa niya nga wa mamutuman sa iyang mando. Sagdi lang Brad. Okay raman sad mi nga gitangtang mi. Total, naman si Padre Darwin. Gipapuyo man dahil mi din niya. Bangag sa ilong. Diyos nga maluluyon. Mayo noon. Swerte mo duha. Bueno. Mag-istorya lang tagbalik ha kay naapo ko'y tuyo ni Padre Darwin. Sige Brad. Brad.
Oh, come on. Bangag sa ilong. Nganong mura man nasubo og kalit ang imong naong? Ha? Murag What happened? Murag nasakitan ko itong gisulti ni Tatay Jerry da. Tinuod ka ito nga kaslono na si Mirasol ni Dindo. Na. Di sab ko magkatubag ni mo anak tor. I cannot answerize you. Pero ay kagol. Don't be sad. Kibane. Remember. Dili na mawi atong mission din eh. Ang imong mission nga mabag-o ra si Dindo. Unya ikaw, you! Magbag-o ka sa imong kawalingon. Maura na. Oh, come on. Paskang paitay Nga na. na sa paskang. Ay. Mo na ipagaingnon, Tor. It is a saying that goes. Nga sabay imong sundon. Ang gusto ba sa Ginoo? O gusto ra nimo? Which is which? Na, naungo naman ito na witch na mata. Oh, come on. Bangag sa ilong. Ambot lang siya, oy. Nayawa na ta, naungo pag yun. Grabe naman ni mo siya. Wala din siya kung magkaako nga magtanaw nga si Dindo. Mo'y magkapanagkiyas kong asawa. Bangag sa ilong. Oh, come on.